Mauning kahimtang karon, gipang tugnaw bisan ang ilang aircon nga perting hinaya. Kani si Tata Nonoy mao jud ni nga gipahigayon jud namo diri sa Tata Nonoy, ikaw kahay mahimutang no? Di mao gipahigayon jud ni namo. Mayo na iyang pagkatug ni Tata Nonoy. Wa gitugnaw si Tata siguro. Okay lang ta? Ta, okay ra? Gipaa ka sa hormigas tawa. Ta, gipaa ka wala? Wala? Gipaa ka? Hay mandapit. Hay mandapit ang gipaak sa imo. O di ba? Mao ni ako jud ni gipahigayon dire kay para kumukusog ang uwan. Safety me. Ni pa ako no siya. Ay, dapit. Hay dapit ta. Itlog. Sa tanan itlog jud. Sure di. Nag-sweater sila kay gipang tugnaw. Sa gawas baya kusog na ang huyuhoy sa hangin kay signal number 4 na mi diri sa Cebu. Signal number 4 na. Gipang tugnaw ni sila bisag ang aircon bahinay kaayo. Mao ni ang amo ubos. Oo. Nya adto na ko ang mga bata diri ganahan ko diri kay dili tugnaw. Mano? Dili man tugnaw dere ito. Nya ari ta diri sa kwarto sa akong mga anak. Perting tugnawa. Tanaw nato na kung sa sila. Sus, nagiyahay lang baya ni sila. Nagunsaman mo katugnaw sa inyo kwarto oy. Mao ning mga evacuees. Nag-evacuate ni sila dire. Tugnaw ka Sky? Pahinayan ka ang aircon. Abot si Papa Sky. Asa dis Papa Sky? Nasa work. Napa sa work no? Wala ka gitugnaw? Di ko ganahan diri kay katugnaw. Ko katugnaw ate? Ha? Tugnaw ate. Ikaw Sky. Kuya, wa pa ka naligo. Ang batang way ligo. Mao ning batang way ligo. Mao ni si Tata Nonoy. Pas na ko ni Mama Liling. Si Damon ra ba ang naghatod ani dire kay di naman taon ni siya maka lakaw nga iyaha lang. Nami siya ma, mukhaon siya. Yung jacket, gitugnaw siya. Ipahinayan naman ah. Mga kabanding, grabe nakakusog sa uwan. Tanaw na to ang gawas, tanawa. Brown out na. Alas City, imidya na, 7:30. Brown out sa gawas. Walay suga. Ngit-ngit. Na isa ka taksi nga nagpadung. Paspas na kayo ang hangin. Kusog na kayo ang hangin. Grabe na, kangit-ngit. Mayo gani kay naami karon diri sa usa ka GL Suite. Naka pangandam ni mi nagkuha ko room diri baliduha. Akong gi takas akong mamagpapa ug akong mga anak niari mi diri samtang sayo pa nabot mi diri mga 9 sa buntag pa nya karon nagsugod na grabe kangit-ngit mulan full daw ang bagyo alas 9 pero madungog ninyo ang hangin ingani ang kagisak sa hangin tingog sa hangin grabe kani amo ni gitabunan kay grabe kakusog sa hangin na makahadlok ang tingog karon nakadungog mo mauna naami karon sa 5th floor nya na si Mama Philly na kuyawan na sure ko nagsige na siya gunahuna dito sa among gihalinan kung okay pa ba napabayatop among balay akong ariyo ng ako mga anak sa Pikas room kung nagunsa ni sila uy kalma raman kaayo ni sila tira kong bana akong anak Nagunsa ka ng bandim. nya isa na ko ka anak ko wala ko ra kayo si Mama Philly didto nagbukot og habol mura siya lahi man diri kay walay sounds dito sa Pika sa ila ni Mama Liling kay mubuto-buto Oh, ano day? si Mama Philly kay murag na kuyawan nasiguna-huna na ba pa kay tuy ato inigabot nato na baka mag-pray ta nga ang atong balay dito na apay atop nga maabutan nato ugma napunta nga okay ra ha
Oh, nya brown out na sa gawas. Mulanfall daw ang bagyo nga audit. 9 nya usa pa karon wa pay 8. Alas 8 na. 8 na. May nalagkuhan. Ay, my God. Sus, Ginoo ko. Tabangan. For Diyos, for Santo. Mao pa niya ang ako ang nakuan karon, grabe na jud kaayo ang bagyo. Mao ni imong makita sa gawas na kuan shadow man. Wa kay makita kay ngit. Mao ni imong makita sa gawas nga grabe kang ngit-ngit, kusog ang hangin. Unya sani? Brown out as in adi gyud, black out gyud ni siya nya. Kanang nagsiga-siga diha nanay mga generator sama diri sa amo nga naami suga. Sinaon. Na kay sayo man taong mi nakabakwit kanina, nabakwit ni nako akong bana dire, nadana mo. Pasalamat sa Ginoo. Kuyaw baya gihapon pero lahi ra gyud sa bala. Nahuman na ang bagyong Udit. Udit. Binlitaw ng among balay ha, ayaw hutda ang among bungbong. Kay wa pa ko kahibaw kung naa ba ka may bungbong ang balay namo, gikapoy ulo mi binantayay sa hangin. Tanawa ko mga senior nangatog na sa tata oh. Sus na kamo kuno bi namoy kauban nga ingani tata di ka maumulakaw na, di ba? Magingani jud kamo akong i-recommend ninyo kung ingani nga emergency mas maayo jud, bahala na makagasto ta basta safety lang unya. Ato ang atangan ugma kung unsa na naunsa na ka ang among balay at tuunon pa namo tawo gibiyaan ra to namo, bahala ang importante safety mi, bahala na ng butang kay ang butang makita ra. Kamo diha kumusta mo diha mga Kasibuano, mga kabandin, kumusta mo diha? I hope nga safety mo. Magpray ta nga okay lang tang tanan. Mga tulog sa mi. Magkita ta ugma. Sige, bye-bye.